Nanay, kapitan, datang. Kapitan, kaya mga gana ko na to, kapitan. Kapitan Marco. Yes, na namin sa ship house. Aba ni Maki. Nga gwapo, nga pagumangkon. Char. Come in. Arn nami. Ay, bodyguard. Welcome aboard. Ayun ako nak video ra. Wow. Daya mo ang kuan mong cashier. Ay, magsimans ta. La pili. Pili. Mo na ni kani dire? Dai kani dai. Uy, isla sana ko. Ay, kita dua nih. Char. Unsa na imo ha? Unsa makakapitan ka sa barko? Kapten. Sa pangalan. Ako konsyal. Wow. Unsa makakapitan ka sa barko? Kapitan Cosmius. Pakawala sa kayo mag-ilis ko. Kuyawa man ang oy. Para mo sa kapitan. Ano sa ako sa kanya? Ano, ay nalang kapitan. Wala nang guwapo kay ka nga kapitan no. Guwapo ka kapitan. Uy, masa man kali ni murang gulin. Kasi mayor. Man si Langga. Wow, Monica. Wah, si Manang, kapitan. Wow. Uy, kapitan, nagpapahak ang kapitan. Uy. Nagpapahak ang kapitan, uy. Guwapa kay kapul. Aw, ga, guwapa kay siya ga. Tara mura, oh. Tara mura, guwapahak ka, Juna. Ako po bipicture ko. Pasit mo na kay Elmero. Akin sa zipon. Pagsilob ba? Na, nakabisi, nagsinulubay na. Choraw! Orang ka po ha, choraw! Choraw! Orang ka pa kayo. Choraw! Silang manang. Wow! Orang ka po ha kasi manong. Nung mula dyan pinuha ka kapitan, no? Ah, gwapo ka kasi manong. Tubabis, no? Ha? Mula dyan pinuha ka kapitan. Gwapo ka dyan ka dyan. Asi, ang yan kay kaga sa mga umaga. Ha? Wala ko ba sino ko ka ngayon? Picture mo ni? Nice kayo. Mag-meeting ang mga kapitan. Ayuhan ninyo, sabot-sabot mo dia. Tarong ka ninyo nga makasudamot. Di mabangga ang barko. Bisa, oy. Listen. Ato kati. Ato bang. Di ang kapitan ng motor. Sige ka meeting. Ato tulungan sa pa. Ano sa kayo sa camera? 1, 2, 3. Kaya sa pagkumahan. Masya. Kailangan ang barko di mabangga. Kailangan makinga di mabangga yung barko. Murag waka dyan ko maapil dyan na ba? Party party. Baka pusa mo na. Baka pusa baya mo. Cheers. Cheers mga
Tapos may sa next cabin. Nice kayo. Captain's cabin. Look at each other. Okay, si Kapitan na. Uy, usa maka, asa man. Kagwapo sa kay magtiay ng Kapitan oy. Look at each other, mom, sir. Look at each other, no. Look at each other. Okay, okay. Lagi ka din, di ka ka-support. Ako na sa second deck, mom, sir. Asa man tapo ko? Picture naman, sir. Balik pa dito din pula. Uy, picturean ko nimo. Ganay sa O, pagawas na mo. mag-moment sila. Moment po niya. Pasensya na po, Kapitan. Hari ta age. Come on. Boy! Ah! Ang Christmas ba ka? O naana mo sa... Huwag ka maniho sa dagat. Talaga mo, drive man mo dana. Pero mo sa dagat. Para na isa. Namuragi siya dagat, boys. Dayon mo kay mangraga na ta. Asa man Kapitan, ikaw mo drive? Oh, Ha? tungtong mo dito. Okay kayo. Okay kayo. Ay, okay. Okay kaya. Paling di kayo makita mo, makadisturbo. Tali ko lang kaya, sir. Alam ko na lang sa screen. Okay, 1, 2, 3. One more. Nice, kikisya po. Okay, tanaw dito, sir. 1, 2, 3. Then ito mo ang screen, sir. Ato na. Ato, ito daw. Tanaw dito, sir. Ato dito, ato bang? Ato lua. Na. 1, 2, 3. Okay, next po. Hi. Wala ko. Ayaw ka lang, sir, ha? Yes, ma'am. Yuho, Kapitan, nakashipping pa na. Asa man ka, Paul? Mabiyahe, Paul. Asa ka mabiyahe? Japan workout. Japan? Then ito na ang screen, ma'am. Then kamu duha ni ma'am, sir. Kamu dua. Mag-moment pang dua. Talikod mo, sumali ka mabigas, ma'am. Talikod mo si ma'am. Agwaya si ma'am, sir. Uy, nagbubunan pa kasi mo rin ko. Look at each other, ma'am, sir. Okay. Ako na po. Ikpijuis ako po. Natubang may ba? Natubang pa sila. Wala, mama. Hindi ka ba? Isa, pwede bumag. Mabumag. Ako sa po. Video lang. Papadaya na. Oh, si sa Kapitana. Okay, tanaw dali, ma'am. Dapat sa mga Ato lang, 1, 2, 3. Then tanaw dali, ma'am. Ah, grabe, bye. Okay. Kami. Oh. O saan, mag-kiss me? Ang pwede na po. Pasweet. Okay, dali, ma'am. Dali, ma'am. Tani ka po, ito, ma'am.
Off duty na ka? Wala kay duty. Wala mo duty? Gusto mo niya kapitan. Kasi man mo? Uli na. Bawad kayo? Anong mga maka-uniform? Gibig ka? Kaluoy mo gibig din. Kaluoy, By the gibig. way, ma'am, sir, nasa among room is open for check-in sa Samon guests. Ang air condition room is 2,000 pesos per night, good for 2 persons and free breakfast. Nasa Midman air condition room, 1,500 pesos per night, good for 2 persons and free breakfast. Ano na, picture mo, group picture na nagkapunta na natin sa Pirata. Pirata ko no, kalaban. Kaya nagkakulit ka na. Dahil ang mga souvenir. Magnet, ma'am. Boys first ata. Sige, boys. Boys. Boys! Ikaw lang, pwede ko lugad. Boys with girls, come here! Boys. Ito na ni class, ma'am. Ito kami ka, sir. Ay na. Closer. Closer na po kayo. Pinta na na, ma'am. Okay. Next, girl. Oh, girls na tayo. Girls. Diyan na. Girls. Bro, gabar ko na. Kapitan na football na ka daw. Apa? Kapag ma-football naman. Chora, orang ko pa ay magbiyayan na, mga kupol. Kupol of the day. Katanya ba kapitan? Magdudut paki. Ako, konto pinako. Very good. Galing din sa Billa. Sige na, may labay-labay. Hello guys, dan namin nangapi sa taas dari nasa barko. Barko nga pigi. Higutom mi kay kapoy mig tour. Ara na isa ka diri guys. Tapos pinaka namin sa third floor, libreng kape. Kapay pa jud ko aritis. Ay bukas ana nga bibala man na football kasi mabaka kapitan. Ang magulang kay ang assistant ako may leader. Karang ko sila nga kapitan to ah. Gipanggo to mga kapitan nga magibiyahe nga among biyahe lang ladyo ah. Hindi mo na lagi. Gipanggo to mga kapitan.